Ang kahulugan sa DRPS2. Pasko, magpabilin bisan taliwala sa daghang kausaban sa atong panahon. Ang mensahe sa Pasko, nagpabilin sa hangtod. Tungod kay ang Pasko mauman ng pagkatao sa atong maluluwas nga si Jesus. Mahitungod kini sa iyang pag-abot aron sa paghatag kanato og DRPS2. paglaom ug kalipay. Ang mao mensahe dili mausab ug dili matuis sa matag tuig. Sa atong pagsaulog sa pagkahimugso ni Jesus, apil sa akong pag-ampo nga ang kahimayaan sa pag-abot sa atong manunubos makapunuunta sa inyong kasing-kasing DRPS2. ug sa inyong banay sa kalinaw ug gugma. Ako manghinaot sa usa ka malipayon nga kasaulugan sa milagrosong pagkatao ni Jesus ug hinaot nga ang iyang dakong gugma magiya kanato sa tanang adlaw sa umaabot nga tuig. DRPS2. Malipayong Pasko ug bulahang bag-ong tuig kaninyong tanan. Kini ang inyong higala sa kanunay, Congressman Edgar Chato.